Mayong hapon mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel, welcome to Matalog. April 8, 2021. Tomorrow is no work on you. Atong muna guys, para hindi ka man hindi pohon, mag-prepare na kayo. Sa katong ganahan na maligo sa Matalong Tourist Destination. At gayong soroyon, karong summer ang Matalong Tourist Destination. Una, ang Canigao Island. Kining ang Canigao Island, paraiso sa lungsod sa Matalong. Okay guys, sa katong ganahan ng soroy, okay na kini alang sa tanong turista, maman sa lungsod sa Matalong. Discovery explore o experience sa Matalong Tourist Destination. Imong makuan nga unsa ka nindot o unsa ka hapsay ng Matalong Tourist Destination. Okay guys, magtinabangay kita alang sa ekonomiya o sa tourismo sa lungsod sa Matalong. Padayon sa paglambo, mahal ko. Guys, kinahanglan